malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao nila sabing CB samtang nagpaabot sa kilom-kilom diri sa kasat pangbahin sa syudad sa Subo o sa probinsya sa Subo. Nagkatubag mi sa kabukiran nga mao'y saupan sa adlaw karong taod-taod o timbaya mi ninyo karong hapuna sa dayong kilom-kilom. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og paglikay. Mao na akong bugtong Binisaya nga mahuna-hunaan sa in English nga po nga ostracism. Sa gamay pa kong bata, nakasaksi ko og ostracism, kanang bitong likayan ka sa imong mga silingan, dili katagdon. Ang bisan kaming gagmay mga bata, did-an mi sa pagkigduwa sa mga bata sa maong pamilya. Ang rason adto, kay doon namin silingan sa usas sa mga lugar nga among napuy-an sa gamay pa kong bata, di lang akong nganlan sa lugar nga dunay managsuon na nagkarelasyon. Babae o laki, of course, nga managsuon, pulos hitsuraan. Wa ko ka, so gamay pa na kong bata, wa ko ka susi, pero murag amo rato silang mga paryente. Unya, ang ilang Pinoy-ana duol kay sa amo. Dili siya sikit, pero madara ba og malili ragod gikan sa among Pinoy-ana ng ilang bahay. Kabantay ko, why ako mga ginikanan, wa musultin ako. Ang ako mga silingang mga bata, wa musultin ako. Pero mura lang ito blagda nga, di mi paduon dito sa ila. Di mi pa duulon sa ilang bahay. Labaw na nga di mi pasudlon sa ilang bahay. Murag mensahe lang to ba nga nituhop na mo. Nga ko kahinumdum, isulti ba akong mama o akong papa, pero murag mao na lang to ang among nasabtan na makaduwa mi bisan asa except atong baya. Mugigan mi muduol sa nataran kay mura ba og gilikayan tong lugar katong baya. Ako na hibaw-an ang managsuon supak sa kinidungdungod lang nga istorya nya nasumpay-sumpay na ako sa dako nako. So kuwahi sa kabubuton sa ilang mga ginikanan nag-ipon. Wa sila magkaminyo, wa may muminyo nila, pero nagkaipon sila og nanganak. Yung kay gwapa o gwapo man ang managsuon. Ang ilang wa no kahibaon sa maguwang laki ba o babae, basta laki o babae ang ilang mga anak. Yan nindot ba ta kayong duaan kay gwapo o gwapa sa ang ilang mga bata, pero mao lagi ang ilang itong mga bata mangliklik lang sa ilang bintana. Kaya di man sa nila pagawason. Kay, I don't know, kamuti lang nga doon dihay mga silingan, kana mo'y labing gamhanan nga butang atong mahimo, batong sa atong siling, kana pitong atong likayan, kana atong bungulan, ang atong silingan. There's a certain message nga mapadangat. Hasta imo silingan mo, hilom na lang. Hasta imo silingan, di nalasan mo tagad nimo. Kay imo man siyang giisnab, imo man siyang gilikayan. Muna para nako ang labing sayo nga bayhon sa ostracism na akong nakitaan sa gamay pa kong bata. Wa gani ko kaila, kinsa to ang tungod lagi sa among kagamay sa mga graduha adto. Grade 1, wa pa ko grade 1 tingali. So, wa linghod pa jud kayo ang akong pangisip na pero nahasol ba ko ba? Doon na dahimon ana no sa atong kasilinganan nga dili na tagdon, likaya na kaluoy sa mga bata. Makakita ba jud ko sa mga bata ba nga while magduwa-duwa mi aligre kayo, makalingi ko ang ilang itong mga bata murag naibog ba kayo nga gustong moduwa, but I'm sure gidid-an sa ilang mga ginikanan sa paggawas. Kay I'm sure kung nagawas pa ang mga bata, abugon sa mga dako ayaw mong pakigduaan ang mga bata. So, wa jud ko kamatngon nga ang managsuon manggawas. So tini manggawas in town to sila kadlawng dako. Manggawas sila gabi na para mamalit sa ilang mga supplies. Pero kana bitong namong mga higayon mga atang ra katibok adlaw, magduwa ra mo tibok adlaw. Bakit jud atang silang bahay, manggawas ba sila? Para makaila ba lang ko ba? Pero maklaro nimo, makitaan man nimo magliyok-liyok sila sud sa bahay. Puti, gwapo, gwapa ang managsuon. Ug mo nga
diha na ako na mga maguwang later on isulti mga managsuon to sila na nagka relasyon ng anak. Wa man mi magdugay atong lugar ha. Wa daw ko kahibaw sa itay na hitabo labi na sa pang-eskwela sa ilang mga bata. Kay gagmay pa man ang mga bata, wa pa man sa edad sa pag-eskwela. Unsa kay dangatan sa mga bata? I'm sure igabot dito sa eskwelahan dugang ostracism ang ilang mahiaguman. Si Iris Sab, sa doktora na siya sa maternity hospital, doon na sila pasyente nga nanganak. Unya, of course, ilam ng obligasyon ang pag-trace sa papel sa mga bata. Ang mga certificate sa pagkatao sa mga bata, ilang subayon para sa ilang record. Nahibong ko no ang nurse nga nag-fill up sa record nga, Dok, tanawa na ko, Dok, ang mama o ang papa, pariha o middle name, pariha og name of parents, pariha og address nga natawhan. So na kuryoso sila nga ano gani na wa ba kani masayop lang dili na kuan ba lang nataligamaan ba lang. So gipapangutana gid nila sa murag head nurse na kanabang pangutana bitaw nga na confidentiality ba nga dili madunggan sa mga pasyente. Primero naingon lang kuan lang na parihalangan among mga kuan ginikanan. Ano pa sila istorya, kadugayan yun, niangkon sila, managsuon sila. Di nila maangkon ang ilang relasyon kay nanganak man sila. Kunya, mao lagi, kanabang kung mahibawas mga silingan, kung sa may mahitabo itaw sa ilang mga bata, mauwaw o gapil ang ilang mga bata. So dito ko ka-realize, sa ka-powerful kining paglikay, pag-ostracize. Diri sa ABS-B, pagtrabaho na nako, kanang Eversley Child Sanitarium, gidunggo na sa una, or mo na isulti sa kasaysayan, kanang Eversley Child Sanitarium, na sila dihay ospital para sa mga sanglahon. In fact, kana ko nung sulti-sulti na lang ni Has taga Mandawi, I'm sure silang Dean Discalyar o Sinelia Discalyar, mga ginikanan ni Dean taga Hagubiao, Mandawi City man, makasulti alitili din imong pangutanon imong mga ginikanan o sa katinuod ng istoryahan. Kasagaran ko no sa mga nagpuyo palibot sa Eversley Child Sanitarium, mga gwapo o gwapa. Kay mga anak na sila at tong mga sanglahon nila nga mga ginikanan na of course maayong mga hitsura pero sa dihang nataptan na sila og sangla nga daot na ang ilang mga dangway. Pero diha sila nagpuyo. Mao kuno na nga hapitan ng nagpuyo diha gwapo o gwapa sa palibot sa Eversley Child Sanitarium. Mga dayo kuno na sila, di na taga sila taga Subo, taga uban ng mga probinsya. Kaniadto ko tunihit man kuno kay mga ospital na motambal sa mga sanglahon. Pero dunay mulupyo diha sa Hagubiao nga hamtong na deform bang iyang ilong, na deform ang kabahin siyang ilong. Ya ilang giingon nga sanglahon. Pero giingnan ko ang Iris so sa mga doktor kanang mga sanglahon once matambalan na sila, di na sila mananakot. Pero sus kami tagsara man to siya mo gawas, inigawas niya diha sa Hagubiao. Mulikay mi kanabang kay ba may sanglahon siya sa una, bahala na giingnan mi nga dili na siya mananakot, naayo na siya in fact. Pero na-deform man yung ilong, gisang lagi ni kayo napay nabiling kagaw, mulikay lang tan. Pagsiguro na dili ta matakdan. Ingon ana. Ya usahay ko no mosakay to siya og jeepney. Sus. So unsa kuno kahuot sa jeepney, way mo tapad niya. Nabang kangilad ba? Diha sa Cebu City, nasa gitawag ng Barrio Negative, dool sa Barangay Careta. Gitawag na Barrio Negative kay pulos na mga pasyente sa sangla nga nang ayo na diha na intaw nagpuyo. Pero mao lagi doon na mangunay mga deformities ba nga mahibilin. Na bisan og negative na sila, mao gihapon igsakay nilang jeep. Sus, ang uban ko ng pasahero nga ilang mataparan buka naog yun. Ingon ana bitaw. Kunya ka-powerful ana nga message nga mura kag gi-exclude, mura kag gisalikway, mura kag wa i-appeal sa community. Kung imo mo na imo makitaan, diha mo na imo masinati diha sa mga sakyanan pamasahero. Mo na imo masinati kung musimba ka,
Kasagaran ay nila, di na lang itaw musimba. Musimba man ato sa suok. Aron di sila makitaan ba? Nila deformity. O kanang ito, magbelo na lang. Ang mga babae, magbelo o baga kayo. Aron di maklaro yung taon ang deformity sa ilang nagway. I'm sure hantod karon na apa ng connotation na doon na gani deformity, gisangla na, likay na. Pero why nisulti na to, ana ha? Wapay ni lecture na to, ana. Kini si so-and-so, sanglahon ni, likay ni. Kini si saan-sa, sanglahon ni, likay. Why nagsulti na to, ana? Pero powerful kaayo ang atong messaging system sa society na makahibaw ang tanan bisan ang gagmay mga bata, kinsay likayan, kinsay palayan sa mga sakop sa katilingban. And I'm sure sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, sa atong pag-eskwela, sa atong pagpantrabaho, sa atong pagpasakop og organisasyon, makabantay ka na doon na bitay click, doon na bitay grupo. Taga Bohol, magtapok. Ang taga Toledo, magtapok. Maghibawan na ganit taga Talisay. Mura ba, normal kayo ba na maggrupo-grupo dayon kay pariha og gagikan, pariha og mga lugar nga gigikanan. In fact, pariente di ay, managhigala di ang ilang mga amahan. Nagkauban di klase ang ilang mga maguwang. So, daghan kay mga connection nga ma-establish tungod anang maong mga grupo-grupo. In the process, dunay ma-ostracize. Kasi itawang taga-Lagyo, ibutan na ito taga Davao nga na nakatrabaho ang mga ginikanan din sa Subo. Of course, dili kayo daghan na taga Davao nga niya dinhi. Sugid sa mayang kagrupo. So, ma-ostracize siya. What to you pero dunay paagi ang society pag-ostracize sa mga outsiders, sa mga lagyo o gigikanan, sa mga dili pariente, way mga parintian ng mga lugar. O ambot unsay termino ana sa sociology, pero ang ako yung mahuna-hunaan ang positibo na epekto ini kanang sense of community, kanang kahibaw nga pulos mo taga diha, pulos mo mulupyo bagyo sa tawagan sa katiguangan, tumitindok diha gyud mo gikan, diha gyud mo nga tao, diha mo nagdangko inyong mga ginikanan, inyong mga apuhan taga diha gyud. Powerful ko na nagkayam ng maong sense of community. Ug mao nay maka-pressure nimo to behave. Ug mao nay gitumbok sa mga sociologists nga rason manubuutan kay ng mga ibatan. Ngano nga way kawatan dias Batanes. Bisag abli ng ilang mga pultahan, kanang ilang mga motorsiklo nagtangag sa yawi, gibiyaan lang dias daan, wa gyud manghilabot. Igawas sa tag-iya, napa yung motorsiklo, napa ang natangag nga yawi, ditso na lang siya kabayo, ditso na lang siya paandar o padagat. Huwag yung manghilabot. Nano man, kay pulos man sila mga ibatan. Unya, unsay ikasulti sa ilang mga silingan, isumbong sila sa ilang mga ginikanan, mabaniog sila nga suskawatan dako. Ang tibuok Batanes mao'y masilag nimo. Ang tibuok Batanes mao'y mo sigag mata nimo. Pero, ingon ano ba nga, dili ta mga hasoy, dili ta magpabadlong. Dili sa mga syudad, dili na kay na nato mabatyagan. Kay wa naman ito mag-ilhanay. Pananglitan sa imong barangay, sa gagmay patambata, ilhanay tatanan. Karon nga, dagko na ta, daghan na kayong gitukod ng mga apartments, daghan na gitukod ng mga boarding houses, daghan na gitukod ng mga buildings, doon na yung mga hardware, doon na yung mga pabrika, nga gipagtukod, daghan na kayong mga natrabaho nga taga Leyte, taga Negros, taga Manila, taga Laguna, wa na. So, ang sense of community di na kaayo nato mabatyagan sa mga dakong syudad, sa mga population centers. Example ka na sa Lapu-Lapu. Niadto kuno sa Lapu-Lapu, mangumpra ka sa karaang panahon, mangumpra ka sa merkados open sa poblasyon. Kailan nimo tanan? Kailan nimo tindira, pag umangkon sa tiyo sa imong classmate, mong ingon na ba? Igagaw sa imong maestra, kauban ninyo og choir sa simbahan, kay ilado tanan. Pero sukad na tukod ang Mactan Export Zone. Pero tinaghanan ng mga trabahante nga dili taga-upon, kay di man makasatisfy ang mga upunganon sa labor requirements sa daghan kay mga kompanya nga na nilocate diha sa Mactan Export Zone, na dihay taga Bohol, na dihay taga Masbate, na dihay taga Agusan, na dihay taga Cagayan de Oro, na dihay taga Marawi, na abot diha.
hangop tanan. So, nawa igabot nimo og merkado wa na. Tagsao na lang kay kaila. Gawas ko yung suki ng mga tindera o mga tindero ang imong maabtan dito. Sa Cebu City, diha sab kuno to ka. Niadto kuno sa mga gaysano pa mga dagkong tindahan din. Igsoon mo gaysano, mo kita ocho, tsa. Sa iyo palit niyo diri. Gaw. Unsa may inyong gi ari dinhi? Unsa nakapalit na mo? Ganin na ra mo? Murabag nahimong meeting place kini mga dagkong mga tindahan nga mag-abot dito. Pero karon, sud kag SM, sud kag Ayala, good luck do na ba kay bisag usa duha ka kaila na masugatan sa kinang dibukan mo suroy-suroy. Usahay wa gyud. Wa gyud kay masugatan. Mga restaurants kaniadto mangaon lingi nimo speakers lamisa. Oy gaw. Ngaon daw diri gaw lami diri gaw. Wa man mo musulti dinhi. Karon kaon kag restaurant Jesus. Hasta waiter din ang kaila kay ang waiter last week nagigay pulihan na. Og bagong waiter. Yun na kalisod na. Ang wa nay sense of community diri sa ato. Ang akong punto, nanong ako nagisgutan karong hapon, hay kay maayo atong gamiton sa positibong butang ang ostracism. Although ostracism in itself is negative connotation, pero hay kay maayo atong i-rediscover ang sense of community. Aron nga mo starting point sa atong pag-ilhanay, sa atong pag-suhituay, sa atong pag-istoryahanay, sa atong paghisgutay, kung sa'y makaayo sa atong community, sa atong immediate community, sa atong barangay, sa atong lungsod, sa atong syudad, sa atong nasod, sa atong kalibutan, sa atong planeta. Tingali mo ingon mo, si Leo ni kuha na sad, ni tukar na sad, di pa manunta takdol, pero kabantay mo, kasagaran sa akong mga komentaryo, mo pauli giniha, na mag-uulta nga nung nahitabo ni, mag-uulta nga nung gikawata na sad ang atong gobyerno, mag-uulta nga nung nagpabadlong na sab ang mga politiko, pero at the end of that conversation, at the end of that realization is the sense of futility na wa tay mahimo. Sila may naa sa gahom. Unom katuig pa man ang nahibilin silang termino, 5 katuig ang nahibilin silang termino. Sa mga local officials, 2025 pa ang sunod nga eleksyon, 2 years from now. Unsa man itong mahimo? Dawaton lang nato ang mura bitaw taong mo surrender diretso. Tungod kay ang atong realization, mga dagko man niya ang mga nagpabadlong, sila may labing gamahan ng mga opisyal sa gobyerno, unsa man tinuod ang atong mahimo. Kitang gagmay mga magbubuhis, kitang mga mayukmok nga mga mulupyo sa atong lugar. Maglisod man ganito sa atong kaugalingong panginabuhi. Unsa may influensya nato ngadto sa mga naa sa gahom. Pero ako musumiter, ako musugyot na kung atong ma-rediscover ang sense of community, gamhanan kaayo ta. Mahimutang gamhanan kaayo. Kung mag-ilhanay ta, kunya maghibaw-anay ta, nga pulos di tarong ang atong tuyo, nga managsama di itang naningkamot o mas maayong ugma para sa atong mga bata. Naningkamot di itang nga pariha di itang nainguha nga dili masagulan o mga kriminal ang atong mga silingan, nga maluwas tagikan sa mga pagpanghasi, sa mga pagpanawdaog, sa pagpangilad, sa illegal nga drugas, sa ubang mga hulga sa kalinaw. Uy, makakita ba ito mga common denominators? Makakita ka nga, parihaman din mini ang musilingan, parihaman din may panglantaw sa kinabuhi. Di, nga ito, masina mong istorya. Saan man din na ito, bay? Atong mayor kawatan juga, bay. Wa tayo mahimo. Na ako'y kailang kuan, magkabadlong na niya kay tinahod kay na sa ilang pamilya. Udi makaduol ta atong mga katigwangan nga makasulti ani mga politiko mapuy-puy og jutay ang ilang kakawatan. Dili mabadlong jutay ang ilang pangabuso sa gahom. So, unsaon na to pag-rediscover ang sense of community? Na mo'y positibo nga aspeto sa negatibo kaayo nga po nga ostracism o paglikay.
Doon na tay tanang rason sa paglikay. Mulikay ta sa mulikay na lang ta na dahil lainog sabot sa mga politiko o sa mga powers that be. Di na lang ta mag-apil-apil dahil kita'y sunod nga ikiha. Di na ta mag-apil-apil ay dahil og naramatay gamayng negosyo, tay di ta hatagag business permit. We have all the reasons to avoid conflicts, to avoid engagements, to avoid confrontations. Sakto na, balido ka ng mga rason. Pero hangtod kanu sa amanta nga modawat lang. Dili maayo nga mga panghitabo sa atong nasod. The fact na nidawat lang ta ini kay what tay sense of community. Kay kung sa may kapuslanan tiron, mubarog ta imong silingan adto spikas, mag-away lang hinuon mo. Pero kung mag-istorya ka ta, kanang manumbay ba lang? Kanang bitong di ko ginaman manuktok na ka pre, istorya ta pre. O bay, istorya ta bay. Ano ko to pasunod ti ka di mo ta kaila. Kana bang igtungod ni mos bay, namintana imo silingan, no? Say na kayo, good morning, good afternoon, may gabi. Uy, kanindot na inyong ero. Inyong tanong, kung nalaos na nami tanong dito nga, sus, hatagan ti ka, wala na. Pagsugod baging mo na ba? Uy, imo rin bata, pareha di, classmate man di sa akong anak. Pareham di sila eskwelahan. Di magsabot na mo, mag-school bus na lang, magpuli-puli na mo hatod sa mga bata, kaysa mag-ihay mo hatod nato sa eskwelahan. So, kanabitang ingon anak. Yes, di ta mga kaila, managlahi ta atong mga silingan. Pero kung atong sugdan o panumbay, o atong sugdan nga mag-istorya, ang atong istorya mga about neutral things lang una. Istorya lang wala ta sa weather. Wa man ginilalis ng weather. Nagdang-om ba yun? Hapit na mo uwano? Wa tay bugnaw diha. May nana ba? Yung mga istorya ba? Or about Asian Games, pariha din mong ganahan kay basketball. So itong Gilas, Pilipinas na to ba yun? Nung sa manang Gilas, Pilipinas, batok ba rin? Pa mo ko makalili sa resulta. So, kanang mga topics ba una ngayon ana? NBA, unya, graduar na tagad to sa presyo sa utano. Ako man mangumpra bay, mangumpra sa degaway, nakakita ko nimo dito sa merkado, pilang bugas ron bay. So, nana ba mo'y subject matter si ba? Na mahimo ra nga mag-abot, mahimo ra nga mag-istoryahanay. Yung muna na sinugdanan, bugraduar na ngadto sa mas significant na mga butang, sa mas importante nga mga butang, pero magsugod una sa pag-ilhanay, magsugod una sa timbayahay, pagtagdanay, bisag kuan lang, kidat-kidat lang una diha, di pa mo mga kahigayon sa pag-istorya, uabot man ang higayon ba? Na manumbay na ka dito niya, manumbay na siya nimo, komportable na mo sa usag-usa, mo yung bay, akong dadon na kumigo, bay, gusto siya makikila-ila ni mo kay taga-Timex man sa diyan na siya. No, pariha man imong employer. Wala mo mag-ilanay. Nasilingan na mo. So, ay kay maayo. Ato nang hinahinayon karon. Mientras layo pang 2025, layo pang 2028. Pero more than elections, nga mo'y usay ba atong tan-aw ng atong mga relasyon in terms of the proximity sa elections. Labaw sa mga political exercises, ang sense of community atong gikinahanglan sa kada adlaw sa atong kinabuhi. Doon ay mga panghitabo, doon ay mga emerhensiya, doon ay mga katalagman simpako. Kung mag-ilhanay ta, mas dali ta nga magkatinabangay. Wa magubay mo bay, mas dali kang mupadayon sa imong mga silingan nga nangahumod in town. Kaya na nilupad ang atok sa Baguio. Naguba in town sa Linog. Ang ilang bahay, gibahaan in town sila. Wa sila kapuyan. So doon na pahawa mo na yung mga sinina. Pahawa mo na yung mga karsonis. Dagkan magkasinina ang luwag na. Dagko-dagko wali mo silingan. Ipagamit ni mo nila. Di na hinon maghuot din yung kabinet. Kung mo appreciate sila pag-ayo. Kaya nag-ilhanay naman. So komportable kaysa stranyo bitaw. O padayon gagawin ako lang. Nagpakalambit ni victim na tulisan din ng dako. Hindi ko padayon. Manira ko din sa akong gate. So, ay kay Mayo, ato nagsugdan. Kung sa inyong tanaw, usulisit ko sa inyong mga una-una, kung sa'y labing maayong paagi nga ato ng kasugdan, kung sa'y labing maayong paagi nga makalahutay taana, kung sa'y labing maayong paagi nga atong mahiusa ang atong mga paningkamot.
magsaranay bata sa atong mga best practices. Kada usa nato na mga personalidad. Di ba kabasa ko na sa libro ni Malcolm Gladwell, katong tipping point niya, na doon natin mga naglalain nga mga personalidad. Doon ay pipila nato nga connector. Doon ay pipila nato nga, nakalimutan ko sa mga termino. Pero nakunoy uban nato nga may kaayo motimaan o mga kaila. Unya, doon na gani panginanan o siya niya kakaila, may siyang network sa laing kaila nga bay. Nani, printing doktor, o kani doktor ni bayo, makatabang ni sa imong gibati. Maka-rekomendar ni mo sa ospital. Or employer ni bay, ako kay nigranggo sa buitis, apply yung bata sa buitis, makatabang ni, nani sa HR. Mga ingon anak ba? So kung mag-abot ka, tanong, unya magsayra na itaon saon ni nato. Dili nga murata og Senior Aguila nga dunay messianic complex nga kitay maka luwas ining nasura, ang ato ra gid humble ra kaayo ang atong papel nga ambisyonan makatampo lang ta bisan unsa ka gamay aron nga maghiusat ta pagbalik sib, di na ta kapahimuslan, di na ta mabuak-buak, di na ta magunay, di na ta magtinulusukay nga sige hinung katawa ng mga abusado nga mga politiko, mga abusadong mga negosyante nga mopahimos sa atong kagamay kung magpadayon sa pagpaburot sa ilang mga personal nga mga interes labaw sa interes sa nasod o sa katawhan. Isugdan ako ang atong sugilanon sa uluhan nga paglikay, akong tapuson sa pag-awhag sa paghiusa. Pero paghiusa dili pa politika, paghiusa aron makatampo ta, paghimong mas nindot puy-an ining katiligbana, ining barangaya, ining lungsura, ining syudara, ining probinsyaha, ining nasura, ining kalibutana, ining planetaha. Daghang kay salamat sa inyong pagkuyog sa atong laing edisyon sa atong tulumanong panahom dayong kilom-kilom. O din salamat sa mga nakahinumdum karong adlaw. As much as possible, akong tubagon ang tanan ninyo nga mga mensahe, pero kadto intawong dili dayon ako matubag. Palihog sayri ang akong hingpit nga pagpasalamat sa inyong pagkikalimot, sa inyong pagdasig, ug labos tanan sa inyong mga pangaliya aron nga makalahutay ta ining atong mga programa. Uban ni CB o uban ni Dr. Iris, kini si Leo Lastimosa, magpasalamat sa inyong pagpakig-uban namo ning atong panahom dayong kilom-kilom